Ang atong kaugalingon igsuon alang lang gayud kini sa Dios. Ang atong lawas igsuon templo gayud kini sa Dios. Ang Dios mao gayud ang tag-iya niini. Gusto sa Dios igsuon nga bag-ohon ang atong kinabuhi karon. Gusto siya igsuon nga mupuyo ang iyang espiritu nganhi sa atong lawas. Ang iyang espiritu makigkauban dinhi sa atong espiritu. Busa igsuon ato gayud nga dawaton ang espiritu sa Dios ug atong paharion sa atong kinabuhi. Ikaduhang Korinto 5 versikulo 5. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausbanan ug gihatagan kita niya sa iyang espiritu. Ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Igsuon bisan unsa kita ka masupilon, bisan unsa kita ka makasasala, bisan unsa ang atong nabuhat dinhi sa kalibutan igsuon nga nagpatuyang ta sa atong kaugalingon nga panghuna-huna o kaugalingon nga binuhatan o kaugalingon nga interes dinhi sa kalibutan nga wala nakapauyon, wala nakapahimuot diha sa Dios. Ang Dios igsuon nangita gayon og paagi aron atong maangkon ang tinuod nga kausbanan ug tinuod nga kabag-uhan sa atong kinabuhi. Wala gayoy lain nga makabag-o sa atong kinabuhi igsuon kundili ang Dios lang gayon. Wala gayoy lain nga makabag-o sa atong kinabuhi igsuon kundili ang gahom sa Dios nga atong dawaton sa atong kinabuhi sa kinasingkasing gayon. Tungod kay ang espiritu sa Dios igsuon iya gayud kining gihatag sa matag usa kanato. Ang atua lang nini igsuon nga atong dawaton ug atong puy-an ang iyang espiritu. Atong dawaton nga matinud-anon gayon aron adunay dako nga kausbanan, adunay dako nga kabag-uhan sa atong kinabuhi ug sa kanunay makapahimuot kita ngadto kaniya. Ang Dios gayud igsuon ang nag-andam sa matag usa kanato aron kita mabag-o, aron kita mausab, aron mahimo kitang tinuod niya nga mga anak. Iyang gipakita ang iyang dakong gugma sa matag usa kanato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak alang kanato aron makaangkon kita og kaluwasan, aron makaangkon kita og maayo nga kinabuhi, aron makaangkon kita og kaluwasan, aron makaangkon kita og maayo nga pagkinabuhi. Tungod kay ang Dios igsoon aduna gay gitagana sa matag usa kanato. Aduna gay giandam ang Dios igsoon sa matag usa kanato. Adunay mga gasa nga giandam ang Dios alang sa matag usa kanato. Maong gusto sa Dios igsuon nga atong dawaton ang iyang espiritu nga matinud-anon gayon ug ato kining puy-an sama sa atong pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi igsuon. Kung atong gipuy-an si Kristo sa atong kinabuhi igsuon, aduna gayud dako nga kausbanan ug kabag-uhan sa atong kinabuhi. Busa igsoon atong timan-an sa kanunay nga ang Dios gayud ang nag-andam sa matag usa kanato aron makaangkon ang matag usa kanato og tinuod nga kabag-uhan og tinuod nga kausbanan sa iyang kinabuhi. Iyang gihatag ang iyang espiritu. Busa igsoon ato kining dawaton nga matinud-anon gayon ug dili kita magsalig sa atong kaugalingon kun dili atong saligan ang Ginoo tungod kay ang saad sa Dios igsoon dili gayud kana mapakyas. Amen. God bless sa tanan.